Good morning everyone. Good morning. I'm here once again. Dugay-dugay na ba? So this morning mga igsoon ako i-share ninyo pulong pagdasig saka pagpahinumdom saka word of hope sa matag usa ka nato mga igsoon, pag-comfort no. Ang atong iskutan karon mga igsoon ning taknas kabuntagon it's all about how to remain calm in the midst of a raging storm, or siguro ato lang bisayon kung saon nga magpabilintang kalmado taliwala sa unos nga kusog kaayo no, or sa taliwala sa sitwasyon nga delikado or taliwala sa trahedya no. Mao na tong isgutan mga igsoon nga unsaon nga magpabilintang kalma lang ba, kalmado no. So but before that mga igsoon, I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Yung makita anda mga igsoon, mga pagdasig na word of hope, mga reminders, mga word of comfort sa pag-iuban da, mga ang uban warning no, pagpahinumdom para nga atong relasyon sa Ginoo mas mahugot pag yun no. And this is all for the glory of God no. Wala not to become famous, not to earn money, or para ma-impress ang ubang tao, but aron lang matrending, mabayra lang pulong sa Ginoo. Amen. So atong isgutan karon mga igsoon kining gitawag og unsaon nga magpabilin tang kalmado taliwala sa mga delikado nga sitwasyon bitaw, taliwala sa hadlok nga sitwasyon, labi na karon diri sa mong dapit mga igsoon, murag nanadyo gitawag og official na bigto kayo nga klaro na kay nga natala ba nga na daw nagpositibo no. So akong encourage mao ni mga igsoon nga unsaon nga magpabilin tang kalmado. First is atong pamalan at dapat atong ma-realize nga sa matag panghitabo na mensahe ang Ginoo. Muna una mga igsoon, kay duha ra ka butang atong isgutan karon mga igsoon nga unsaon nga magpabilin ta kamo. First mga igsoon kanang atong we must realize nga ang kining mga panghitabo na gyud mensahe ang Ginoo. Now, Romans 8:28, all things work together for the good. And then meaning mga igsoon, gitugot sa Ginoo ang usa ka sitwasyon or sa ka senaryo unsa na siya mga igsoon tungod kay naa siya gustong ipaabot sa mensahe na sa purpose no. So kung naata sa usa ka lisod nga sitwasyon or hadlok nga sitwasyon pero ang atong mindset, ang atong nahuna si Lord na purpose, that way mahimutang kalmado. Kung naata sa sitwasyon nga lisod kay mga igsoon, kay sometimes magid i-lead magid sa Ginoo sa mga sitwasyon nga medyo critical nga situation, but kung mindset na to atong ma-realize daan ang nakasulat, ang nakatatak sa atong unang-una si Lord na purpose no, si Lord na mensahe. So that way mahimutang kalmado no. And then ako encourage mo mga igsoon, timan ilang ni walay itugot ang Dios nga dili makaayo nato. Sometimes di na nato masabtan, most of the time di na nato masabtan ang mensahe sa Ginoo, di na masabtan kung plano sa Ginoo ba. But sa unahan nato ma-realize nga naday siya maayo nindot nga plano para nato no. Once again, recap lang no, para magpabilin tang kalmado first sa panahon sa mga dagkong trahedya, sa panahon sa mga sitwasyon nga delikado first, atong i-realize nga naday mensahe ang Ginoo o gitugot mi niya alang sa atong kayuhan no. Ang sige paabot lang. Second, para magpabilin tang kalmado mga igsoon panahon ining trahedya is mututok lang ta sa Ginoo kanunay no. Dili ta mututok sa atong sitwasyon, dili ta mututok sa mga giants, mga higante nga atong gatubang, but mututok ta sa kadako sa atong backup maong Ginoo no. I mean mututok ta sa saad sa Ginoo kaysa atong sitwasyon karon, because I believe ang atong situation karon mga igsoon is temporaryo. But according to the word of God, yung iyang tulong mahanaw man ang langit ug yuta, ay ang pulong may magpabilin, meaning ang mulungtad pulong sa Ginoo will last forever. So adto ta mututok mo tan-aw sa pulong sa Ginoo, sa saad sa Ginoo nga bisan wala pa matuman karon, puhon matuman na siya, nanay katumanan kay Ginoo dili bakakon, dili pa sa tao no. So mo nang maigsoon, so
aron magpabilin tang kalmado taliwala sa medyo delikado ug hadlok nga sitwasyon. Dili ta mo tan-aw sa tong sitwasyon, but instead adto ta mo tan-aw mo tutok sa saad sa Ginoo nga lami kaayo. Amen. Mao na number 2. Duha ra man ako share. Mao na ikaduha nga angay atong buhaton mga igsoon para magpabilin tang kalmado taliwala sa lisod nga sitwasyon. Amen. Di ta mo tan-aw sa tong sitwasyon nga temporaryo lang, tutok sa maayo, tutok sa nindot kay mga igsoon nga umaabot na maong saad sa Ginoo mga igsoon. Kay sama sa akong gingon mga igsoon, mahanaw man ang langit ug parang pulong sa Ginoo magpili na, no? And then si Lord faithful sa iyang promise kanato. Amen. So mao na ngayon, mao na akong pagdasig. Once again, recap lang Pilmiro atong buhaton para magpabilin tang kalmado taliwala sa delikado nga sitwasyon. Una is we must realize, atong i-realize mga igsoon nga hitabo na siya tungod kay naay katuyuan ang Ginoo na purpose. Romans 8:28, no? And then walay gitugot ang Ginoo nga dili makaayo. Sometimes dili na to masabtan sa karon, pero ato nang ma-realize, atong makita ang maayo day nga katuyuan sa Ginoo pohon, no? So tong tanawon, makita tag isud nga sitwasyon ngano man ni lukam ni Lord, dili ta na mo focus ana, but atong naon nga naay katuyuan si Lord. Mao na siya. Ikaduha mga igsoon, dito mo para magpabilin ng kalmado taliwala sa delikado nga sitwasyon is tutok ta. We should fix our eyes on Jesus alone, no? Tutok ta sa Ginoo dili sa sitwasyon. Tutok ta sa saad sa Ginoo nga lami kaayo kasi sa sitwasyon nato nga lisod kaayo. And that way, magpabilin tang kalma lang, relax. Knowing that God is in complete control. Amen? So, maura na akong mubo nga pagdasig this morning. Just stay safe. Let's continue to worship, to be grateful to God in every circumstances dahil doon na ito ang Ginoo. And then, ako siyang kasalamatan sa tanang panahon. Amen? Till next time mga igsoon, to God be the glory. God bless.